Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded from the mouth of God. Hallelujah, hallelujah. Hi everyone, welcome to this channel, JDC Vlog TV. If you are new of this channel, just click the subscribe button and the notification bell to be updated on my next video. God bless. Ang imong gisaligan. Tinod ba? Worthy o kilig ang pagsalig kung wala niyo makita ang imong gisaligan. Ako ning ikot sa sabi ta mga teammate ba? Teammate, yan nagkaoyab sa cellphone. Di ba kilig sila? Pagkadungog pala mas tingog nanawag, Han! Nagkaon na kadahan! Grabe yung tingog na, oy! Di ba? Kilig kayo kas tingog ba? Kaya wak pagani ka nakita siyang naong, kilig na kayo sa tingog. Grabe, makahigugman na kayo ng tingog. Pindot ay tulog. Kung saan na ba yung espresyon na pati naman yung kapuha, kaya naong, kanitiyog, gwapo kayo ng tingog. Kilig ang pagsalig kung wala nyo nakita. Muna ang buto sa Diyos. Nga kinahanglan ang pagsalig na to, musalig ta sa bisan wa tayo nakita. Para kiligon lang yapon ta sa pag-alagad. Nga ang uban dili ni kilig sa pag-alagad. Wala na kadasig sa pag-alagad, ba dili na kilig. Kay ang ilang pagsalig, gusto mo sila nang makita dayon. Pag ampo Lord, tagahin ko panalangin. Gusto mo rin nila na panalangin. Di magkabalong bulan. That's why, kaya wak man ay abot ang panalangin, wala na ang kadasig, nawala ang kakilig. Dilit na, maoy, gipangandoy sa ginong nga pagsalig igsuot. Nga, naaping gipangayo, wala abot, nawala yung kadasig, delikado ng klases pagsalig. Usa lang ka mudasig sa pagpangalagad, kung na, kada ampo nimo, gitubag na yun. Dilit ka ng ampo. Mudangat tayo din mga tubag. Amen? Now, what if, dilit ka na rin yung ampo karon? Dugay na kang ginampo sa una ray, o pa niabot ng tugkaron. Ang pangutanan na kung pa ba yung pagsalig? Kilig pa ba ang yung pagsalig? Lahit man ang nagsalig ka nga, walay kilig. Pwede mo kang magsalig nga dili, kilig ka ng dili, dasig ba? Na ato siya itong gagawin, Lord, dasig ba ko? Sa akong pag-serve mo ba? Basig tungod sa akong i-prayer na mo ba? Wala ito ba? Mas nawala akong kadasig sa Lord. Lord, susiha ko. Kinahanglan pasusi na yung kagalingon. Kaya nakakaigaan po ba? Wala ko niya, dugay pang itubag. Apa ba tadya? Pero, katong teammate na mong gisgutan, nito kay tingog, sus pagkakita nila isuon. Kay dili man uki o ngaw. So, pa sila nakita, kilig kayo sila, lagi ko mo ba tulungan yun? Magsige sa limbag-limbag. Pagkakita nila sa yung itong teammate na, magmita, asang rapit. Dito, magmita na yung lugar. Nag-abot sila. Sus, pagkita nila. Uy, yay. Ning uli siya igsuho, nawala yung kilig. Ayan, maniningaw nga. Piskat mo dahil gilong. Pag uli na sa gabi, dito katulog. Wala yung kilig. Bagay, ayaw ni makita ni mo ay. Munay, ang Diyos Espiritu, dili siya mapakita. Kaya para kiligon ta. Now, if mapakita siya, daghang mga tao wala nag-atong simbahan. Kaya nakita po ni Panginoon Jesus, sige siyang kakitaan sa iyang pamilya, iyang maigsuon o iyang inahan, sa iyang kaugaling lungsod, sige siyang kakitaan, tanawang iyang kaugaling lungsod, wak na yung mutuo kayo niya. Wak na yung musalig kayo niya. Mabasa niyo sa Biblia? Nga, sa iyang kaugaling dapit, nahimo siyang giling nila, tuwa sa nila sa ubang dapit. Kaysa iyang dapit, muingon lang man ang mga tao, ha? Si Jesus, di ba mo nagkatog? Anak ni Panday ba? Anak ni Jose? Yung butong sila nga, itaw. Kiwa man ispilahan eh. Huwag man ispilahan. Di ba? Why dito ni Jesus? Sa iyang kaugaling dapit, kiwa man ispilahan, anak ni Maria, anak ni Jose. Tiyaw na? Muna ang pagsalig, masukod ni kung diha sa imong nakita.
Kana bang na familiar nimo? Kuyaw ba ni pagsalig igsoon kung familiar na nimo? Now, balik ka sa ato. Saligi ang Dios tanang panako katawhan ko. Pamilya ni Jesus wala na pagsalig. Di ba? Ma-apply mo po sa imong kinabuhi. Di ba naman kay pamilya? Di ba? Ikaw na musulti sa imong pamilya, lisod kang saligan. Tinood? Pero kung lain ang musulti sa imong pamilya, lain ang mawali sa imong pamilya, paano kung magnangag yung paminaw? Pero ikaw may mawali. Wala na. Sige, kada diya. Di ba? Isa na ka-experience ni. Ako experience mo ni. Kung pamilya, dili mamati na ako. Kay kabalo sila sa akong sitwasyon. Ako itag sa mga ito, mawali. Kaano? Gano'n mo na? Kung pamilyar ka, lisod kang saligan. Kaya bang sige ni mo kakitan? Lisod kang saligan. Now, I don't know, ilang nakabok wala ng salig na ako, kaya sige na magkakita. Napabatadya? Napay mga laing punto ako ipabot sa inyo. Lisod ang pagsalig sa Diyos kung walay kumplitong pagpaubos. Ang pagsalig na kinahanglan ng pagpaubos. Now si Jesus, pagwalay niya sa mga parisiyo, mga pari, wala nito kung wala isalig ang mga pari, parisiyo. Ano man, matupas mga pari, mas maalam ang pagyanan. Anak pa naman nagpanday. So may naman martilyo ra. Mga pari, naka-iswila, mga parisiyo. So pag sulti pa lang ni Jesus, yun na yung mga parisiyo, asa man siya nagkakog? Alam mo, man tayo naka-iswila. Insert, gitanaw nila ang ilahang status na mas labaw sila kay Jesus. Si Jesus para nila, ano? Baba? Ang ilang kaugalingon, anak? Ang pagsalig mo, nang wala sila yung pagsalig. Pero ang pagsalig na kinahanglan sa pagpaubos. Na bisag unsa pa rin maabot na itong posisyon sa itong ginabuhi. Kung doon na kayo pagsalig sa Diyos, imong ipaubos, imong kaugalingon. So, sa mga bahay ma-apply, bisan o busy ka, kailangan kay posisyon. Pero, magpakita niya kung trust to Jesus Ginoo. Muna ipagsalig. Sabi nga ba? Adik na kumusimba nga naman. Naana mo ko'y posisyon. Ayaw tanawa, ayaw patas ay ng posisyon na di na ka makasimbas Jesus Ginoo. Ang pagsalig kinahanglan pagpaubos. Kanang pagpaubos diyan, dili yung paubos-ubos. Kundi pagpaubos na naay action imuon. Sa bilang na posisyon, magpaubos ko mo at pumusipan. Musimba diya ko. Inaana igso ng pagsalig. Kompletong pagpaubos. Napa. Mas kuyaw ang pagsalig sa ibabaw kaysa ubos. Illustration. Asa man ka musalig? Bugsa ka kagkahoy. Sa imong gitumban o sa imong gikuptan? Kumusta ka mong kahoy ba? Asa may dako gini yung pagsalig? Sa imong gitumban nga sanga o sa imong gikuptan nga sanga? Ha? Nakakanan duha na salig. Pero asa di mas dako sa imong pagtimbang-timbang? Kari gikuptan? Ha? Kuyaw. Muna akong gingon. Dire. Kuyaw ang pagsalig sa ibabaw kaysa pagsalig sa ubos. Yan naman, mas ligong saligan ang sa ubos kaysa ibabaw. Katong imong gikuptan, mas linghod mo ito kaysa imong gitumban. Nasabtan ba ito sa bingay? Now, gitumban to ni mo dire, ikaw kabuktiil. Pero hunang-huna, mas una ng sangaha kaysa anang sanga nga imong gikuptan sa ibabaw. Nga pwede man na malaksi diha. Kung mawala kasi mong gitumban, matapigas kasi mong gitumban, pwede nang mabalik diha sa ibabaw. Pero, kung nakatunog ka diri sa ubos, mas likon saligan sa ubos kaysa ibabaw. Usama ni pag-apply sa itong kinabuhi karon. Saligan nimo bisan ang pinakaubos sa imong tanaw. Amen ba? Ang mga presyo, wala na isalig ni Jesus. Ano naman?
Kay mas nisalig sila sa ilang kaugalingon nga nas itaas. Pero lisod na lang saligan ang sa ilang tanaw nga nas ubos. Nasabtan mo natin ito, ha? Muna yung naitaw po ni Jesus. Gawin kayo sigbili sa mga tao. Sana nakita siya. Wala kayo nisalig niya. Si John the Baptist, no? Si John the Baptist, matod pa sa istorya, ang iyahang suot, balhibo lang sa kamilyo, ang himo niya sinina. Tapos nasa nagpuyo ang kamingawan. Wala kayo yung wadto. Isa may wadto sa kamingawan. Kato nagsaninag po sa kamilyo. Ay, dili. Dapat ka na isanina, ana. Katong mga kurmal, itong mga Amerikana style, dapat muna yung isanina ni John the Baptist. Buturo mo ang kamilyo, baho kayo ng kamilyo eh. Muna sa mga tao. Lisod nilang tuuhan sa ubos. Lisod nilang sanidan ang nasa ubos. O masyaga ng tao salig kung taas o blanco. Di ba? Di ba? I-apply natin eh. Di ba? May naungban. Dire, kung ano yung simbahan. Ano naman? Daghang mga professional dire. Mas makasalig ko dire kay mga professional na yung mga kauban. Sabon again, Allah, wa may professional. Talagsar mag-professional ang born again. Pero sa among simbahan, na ay mayo, na ay kapitan, na ay bugado, and then, ang mindset nila, kani. Maalamo ni kong kaulban, kung pasabot, sakto ni. Sakto ni akong saligan nga reliyon. Kaya naan yung mga rangko aming nalimbag rin. Experience na natin sa una. Muna akong mindset sa una. Daon ko na mga born again. Mga nanapas lang. Grabe, no? Ang mindset sa una na to. Makikita ka rin simbahan na social kayo masuot. Makayo na ta. Wow, kami yung tinood. Kaya mga, grabe, oh. Sinaw kayo mga naw. Kaning mga naw ang mga gikudzik. Maglamano pa lang daan. Matak na nakaspesensya. Grabe yan, no? Tungkol sa suot. Isuon, kuyaw na. Kung ay nana ang itong pagsalig, naan na si taas. Kuyaw ng malaksi. Malaksi ba? Saligi ang nasa ubos. Saligi lang tanaw ni mo misimos. Si Jesus, misimos ang pagtanaw. Pero tanaw na. Tanawa ang misimos yung gitanaw. Tanawa silang Pedro na misimos kayo. Kapalong nagpulong misimos, luoy kaayo sa atong tawanon. Luoy kayo tanawon ba? Si Pedro mga nagtatrabaho isda. Malataan ang isda. Laina. Huwag kayo lang sa Pedro. Ikaw ano ang minaw niya. Suon, ang pagsalig di ay, musalig ka, bisan sa pinag-ubos. David, nakita mo ni David, why musalig niya? Nga naman, gamay kuno kayo siya. Iyang mga isuon, mga sundalo, sila mo, Eliab, mga dagko kay Brancos sundalo. Leader sa mga sundalo ni Saul, King Saul. Si David nagbantay ng karniro. Pag abot dito sa gubat, ang mga dagko kayong leader ni Saul, naglantar man ni Gulayan. Pag abot ni David, hoy, anong awat mo rin? Huwag kang katapos-tapos ini. Kami, ang naay kaalam ini sa pagpamusin. Kami ang naay kaalam sa paggamit sa espada. Ikaw ang sa imong nahimaan. Tignaplos na ng mga karniro. Ikasabtan nila si David, ang iyang isuon, kay gamay daw kayo. Nawala ilang pagsalig, pero tanawa isuon, na nawala ilang pagsalig sa pinakaubos. Gihimong king sa Ginoo. Amen? Wao na itong mindset. Sa unang mindset, na magtanaw daw ni mga lagay sa Ginoo. Ginagawa dapat ito. Isibos kayo na lang. Silutan lang daan. Puro lang na basket.
Lula ang basket, maglulag kasing. Isip italingan ng inana. Usabay rin isang unsa. No? At tugas mga leader sa mga dagko kay simbahan, di na usabay. Grabe, boy, gisaligat sa uban. Lingan yung tapat. Ayun sa ligid. Lingi ara yung sa ligid. Napaigso na punto. Lisod pagsalig kung imo ng pamilyar ang usa ka tawo. Amen? Kung imo na daw nga pamilyar ang tawanan, lisod daw nimo saligan. Si Jesus mo nang hitabo niya. Sa to pa kining pamilyar, nadunggan na nato ni familiarity, mag-lead ni sa tao saan dilit matinuon. Na, pwede mo ma-apply ni sa atong ginabuhing Kristiyano? Pwede. Pag pamilya nimo mawala ang imong pagsalig. Magbantay ta igsoon. Yun ang Bible, vivid sila. Kinahanglan mabinantayan ka mo kay ang kaaway ang yawa ang libot lang. Sa unsang bayan libot siya through familiarity. Now, unsa man ni? Di ba? Kung pamilyar na nimong kanta, murag wa nay laay na ikanta. Sila nag-experience na ni. Balik-balik na ikaw ang puso. Balik-balik naman na. Muna pagbalik-balik, kada Domingo mo rin yun yung tatahaw eh. Muna pagkanta, kaya nibalik na mo kasi ng Domingo, samtang nag-ana kasi mong gamot, ni mo yung regalit. Nawala na. Sa experience na. Kung familiar ni mo, kuyaw na siya. Mulit na siya into unbelief. Ampo! Kapantay ba kasi mong ampo, balik-balik lang? Dili to our Father, imong yampo. Pero mostly, kada gabi, mo lang ang unod sa imong ampo. And that's why, kaya mora may unod, balik-balik, yabos po nga. Mora magyapon dito. Isa may nag-relate na. Gano'n man nga, luya tas kong pag-ampo, tulad kaya ang atong ampo, balik-balik lang. Kung sa itong yampo gabi mora po ang mora tibul o kantins, mora po ang pagka-ugma. Namatay mga pattern sa prayer. Sample ng prayer kagabi, Lord, ang yapo, pamilya, sa Libertad, Cebu, sa probinsya, sa church family. Amen. Pagka-umas gabi, puro yapo, Lord, ang yapo, sa Libertad, Cebu, Valencia, church family. Amen. Pagka-umas, Lord, Valencia, gamay na lang, church, pamilya, amen. Nagkagamay. Nga naman, familiarity. Na familiar na nimo. Kuya, so, ayaw ipamilyar. Ang gusto sa Ginoo nga pagsalig ka ng dili nimo ipamilyar. Na ma-apply ba mo ni pastor ang dili pamilyar? Na sige nung tagarong ng kata. Imo na para ma-cultivate nimo yung pagsalig bisan sa kantang balik-balik. Imong i-sabot. Sa una pa lang imo anak, suhit-suhit man ka ng kanta, di nakabalo ka. Para ma-cultivate yung pagsalig pa na kanang kantahay mo makinabuhi, is imo ng sabto ng mga lyrics. Pag yung na, ikaw ang puso, ikaw na puso ka. Puso ka na ko, pwede mo sa gilid. Anang isuan. Para ang imong pagsalig ma-cultivate. Pero, puso. Like kusog. Wala na kusog. Yawa, ikson. Apa? Balik-balik ang wali. Diba? Maksudnya. Yawa, sa? Pero man, kayo balik-balik na yung wali. Asa? Wali. Na pamilya rin. Pero ng wala. Ang pamilya rin son, gusto sa Ginoo nga dili na to
dili mag-live sa walay pagsalig ng atong pagka-familiar. Now, familiar nimo si Eric Siban. Siban. Magyapon. Kalatawan kayo, no? Natay usahay na una-una. Siban. Sige namin ako ng pulis. Wala magyapon. Usa ang ginubayan ni sige na mag-ubato. Kailangan kumato. Diba na ibang gamay si Tana? Hindi na daw sila mato. Mura sa magyapon, siguro panik ko. Ano gyapon na nila? Na? Abay gamay si Tani? Mura sa magyapon, kapoy magyapon. Dukaon magyapon, pato dito. Kaya sa balay, magtulong lang dito. Now, doon natin mga point. Butang sa inyo una-una. Ang pagsalig nag-require o tulog ka butang. Muni, nalang sabda na ito ni. Trust requires perseverance. Ang pagsalig nag-isgutan diri sa 62 Salmo 8, ga-require niya siya o paglahutay. Kumusta man itong pagsalig? Gusto sa Diyos ng mulahutay na itong pagsalig. Na ito. Kaya ang gusto niya ka ng pagsalig na ito, mutando kita sa tanang panahon. Mulahutay ta. Ilahutay guys, no nga? Tinuod to pagsalig ginawa. Ang tinuod nga pagsalig mulahutay. Sino nga nilahutay? Okay, sa'yo lang ka. Magama ka o ka 120 katuig. Usa na man? Usa pa lang katuig. Di na huwag ka mawan agumoy. O kita mo ikaw na unang sa tawhanon. Kapuya, aning sa katuig kumagani. Magbukat ka ayaw ni mga kuhan. Truso. Kami lang ang ni Lord. Wala na ba lang tabang ni Lord? Ako na ba ng mga anak? Pagka 5 katuig, orang magyapon. Init man kayo, Lord. Diba? Kung wala siya paglahutay ka pagsalig, hindi to kaabot o 120. O siguro pamatiran itong lunga. Tabangan sa iyong mga anak. Dugay kung kayo ni mama. Tulaman ni paggupon. Ayaw kung maagsoon ang inyong isugdan. Amen. Kaduha nga requires pagsalig. Trust requires stewardship. Ang pagsalig kinahanglang kapiyalan ta. Mapiyalan ka sadyang walay katanaw nimo. Mo na'y tinuod nga pagsalig. Pero ang bakak na pagsalig usa ra ta mutuman kung dunay katanaw. Pero himo nga imong pagsalig duna kay stewardship na kinaya ka ng kapiyalan ka. Nga walay nag-abdan nimo, nag-worship ka, walay nagmando nimo, yan to kag simbahan. Daghan pa nagpugong nimo, na ayaw simba, pero imong Ginoo simba jud ka. Kana grabe na kapagsalig. Daghan kayo kang labanan, busy kayo ka, daghan kay schedule dato kay schedule, pero ni simba gyapon ka. Kana munay pagsalig. Pero daghan schedule, dahil may rason ng schedule, pastor, pati mong daghanan na mong labanan. Bisan pagkuhan, bisan pagkuhan kay labanan. Kung naanad yung kagason, delikado yun ang pagsalig mo. Kaya ang pagsalig, nag-require na siya o stewardship. Ang pagsalig katulo, nag-require siya o patient. Mapailubon. David, gina na siya, gi-anoint na siya ni Prophet Samuel, nga mahimo siyang king, gamay pa kayo siya. I-appoint na siya, pero 13 years pa, nahimo ko siyang king. Nag-require siya o pailog. Now, basig mawala itong pagsalig na kay ipangandoy sa Ginoo niya, wala ito karon. Muni ang suta o muni gisita sa Ginoo nato karon. Gisita ta. Nga gipahinumduman ta. Naatay gihampo niya, naatay gi-desire niya. Pero nawala imong pagpailog. Tungod kay wala ang imuhang ipangayo. Ikaw ako gisita ani pulungan. Ang pagsalig nagkinahanglan mapailubon. Ang pagpailog resulta sa imong pagpaubos. Amen?
Ang taas, galing pukanon. Ang mubo, ug ang nasubos, likon. Munang gusto ang Diyos magpaubos ta sa atubangan, magpailog ta para likonon ta niya. Usa kapag pataas igsuon, ang kung duna kay gampo, unya mawala imong pasensya usa kapag pataas na sa atuang kinaiyan. If na kay gampo, hindi wala pa natuman, hangtod karon, hindi nawala yung pailog, usa kapag pataas na. Kung magpataas ta, muhuyang ta. Pero kung magpaubos ta, mulikon ta. Kabantay mo sa kahoy, nga pasagad ang taas ang sa kahoy, perting niwanga. Pasagad to sa taas, pero perting niwanga. Walay umoy. Pero tuay dugay kayo nitubo. Pero perting tambuka. Kahoy, dili ako. Kahoy. Likon. Amen? Si Moses, tingala ka. Si Aaron, wala pili ah. Si Moses may dipili. Nakita si Ginoo kay si Moses. Mupausan ni. Likon kayo ni, mo ni akong gamiton. Insert, ang mapausanon, galamiton sa Ginoo, likunon niyan maayo. Pero ang magpataas, dali siya mapukan. Amen? Asa may lisod yung bahag taas mo ko? Taas. Sulay po niyo, katumbang mo na ko. Dali itong bahag ng taas. Manny Pacquiao, usara kasumbag. Lintuwad si Tuan. Barira. Terus Barira, ganun mo. Siya, una po nito. Tumbang. Buko mo kayo. Likod mo na rin buko. So, magpaubos ka. Yes, we have received the Spirit of